Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga ikalang igsoon, welcome sa atong pagpanaguban. Ano yan po kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Tulmanong atod kanato sa SED Marketing. Ang tigama og tiga po sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinud gayon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Mga produktong herbal nga 100% natural. Why side effects? Why overdose? Barato ra kayo apan makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Ang atong mga produkto mga igalang igsoon ani ang kining atong SED Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. Ang atong SED Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And of course, aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule, ang nag-inusarang klase sa kapsula mga igalang igsoon nga dunay gahom sa Cogon Grass. And of course, aduna pud kitay ginatawag nga SED Liniment Oil, ang klase sa haplas igalang igsoon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. And of course, mga igalang igsoon, alang sa katong mga kaigsunan natong gustong magpa-beauty diha, malalaki man o mababay, kaning atong SED Celebrity Soap makatabang gyud kaayo kaninyo. Ang atong SED Celebrity Kojic Soap nga dunay gahom sa kojic acid, and of course kaning atong SED Celebrity Beauty Soap nga dunay gahom sa glutathione nga makatabang sa pagpaputi sa imong mga panit. Mao kini mga igalang igsoon ang mga klase sa mga sabon nga napamatud-an gayud nga dunay pagtabang sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Bueno, ani na pud kining atong Knowledge Power kauban si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, may adlaw kanimo Sir Rick, no? Sa tanan nato ng mga tigpaminaw din na, kumusta ka mo tanan ka? Sa atong mga listeners karon si Sir John usa kini kaigsuon nato nga dunay taas nga kasinatian sa pagtabang sa mga kaigsunan nato ilabi na katong mga naay mga balatian. Kini siya ang muhubad sa mga nagkadayang mga klase nato sa mga balatian nga sagad natong makuha. Karong adlaw Sir John atong pagaisgutan kining usa ka matang sa pain nga makuha nato sa ato ang mga kaunuran. Kining muscle cramps, no, or kaning muscle pain. Unsa may hinungdan gyud niini kay matud palagi nila kung ang usa ka tawo kanunay lang relaxed, no, medyo ang atong mga muscles tulog kanunay, and then all of a sudden naay mga strenuous activity, pananglitan na niapil ka kanitong sports, no, kay murag dugan siguro kang kadulag basketball or soccer or whatever sports, and then pag uli mo si mong panimalay, moments later magpalakit ka ng imong mga muscles or butang talang kaning mga atong mga gym rats nga mga friends, no, nga mahilig mag-aswat og mga dumbbells. Pag taod-taod na medyo magpanakit ang mga muscles nila sa ilang kalawasan. Ang muscle pain ba, sir, sagad bagid kini mahitabo kung adunay strenuous activity sa imong mga kaunuran? Kining muscle cramps, no, Sir Rick, no, build up man ni sa itong ginatawag na lactic acid, no. Kining lactic acid product ni sa tuang muscles, no, sa itong muscle tissues, muscle fibers, no, nga naga-made up sa tuang muscular system. Kining atong muscles mong god usa ni sa mga pinaka-generous, no, na mga organs, no, sa itong lawas. Tungod kay dali lang kay ni siya maalim bisan pa man perminti na itong ginagamit, no. Labaw na pag adunay mga strenuous activities, no, tang sabas sa mong ginaingon, mga exercises, sports, no, mga kalit-kalit na mga alsa-alsa sa salta, no. So inana na mga cases nga usahay makaagi gyud ang ato ang muscles, no, sa katong tawag nato na wear and tear, no. Kining wear and tear man gud na magisi gyud ang ato ang mga muscles, no, ang mga muscle fibers, no. Tapos pinaagi sa pagbalik-balik nga movement sa itong muscle, no, kaning contraction o kaning pag-relaxation, no, sa itong mga muscles, nag-produce niya sa ginatawag nato na lactic acid.
kining lactic acid na build up mo ni siya ang rason sa ginatawag nato nga muscle cramps, kining pag sa Bisaya gani, kining pamaol, no? Okay? So kana siya no, pinaagi ni ana na proseso, ang kani manggong pag-release no sa tong lactic acid, kinahanglan nga anaron na to atong kaugalingon, no? Actually dili man nato ni siya mapugnan, Sir Rick, no? Natural ni siya na phenomenon or sa situation no sa tong lawas, part ng gid ni siya sa cycle sa healing o sa katong damage, healing na pod, no? Dina sa to ang mga muscles. So ang pinaagi din no aron nga dili ta makabati niya ng mga effects no sa build up sa lactic acid na sa to mga parte sa tong lawas kung asa man ang damage na tissues no. Ato na siyang buhaton perminti. So mo nang ginaawag ginato perminti nga di ba makasagaran ginapamaulan ta pag first time no kanang utay ingon tag kaning first time nimo nakabalik og dagan, so magpamaol gyud ang imong mga bagtak pamaang pangabatiis no. Pero everyday na nimo buhaton mawala na nang iyatong ginatawag nato nga pamaol. Pero mingon ta aduna paghihapoy mga pagpamuypoy, pangapoy no. Siyempre dili man nimo once nga mo atong gina-exercise atong mga muscles no, dili man abutot mo nang bakal di na madutlan. So mag-isip pagyapon na aduna gyapon yung mga wear and tear, nagapon injuries apan katong ginaingon nato na pain no na masinati mamati nato every time nga magliyok ta is mawala na to malesen. Kay numdum lang ko, Sir Jan, kaning na weekend nga nagkasinabot mi sa akong mga amigo nga mga ligo mi og swimming pool, and then pag-abot ito nahikag kay ming tanan porti na mong langoy-langoy nga almost whole day mi nga gababad sa tubig, galangoy-langoy dito pagpanguli. Unang gibati gyud is pagpanakit sa kalawasan. And then pagkahuman diha na dayon ang gawas, pagkaugma halos dili mi ganahan mga manarbaho tungod kay sakit kayo tibok kalawasan og kinapakapa kanang nilangoy-langoy. So murag makita gyud nimo nga ang muscles gid ay nga kanunay lang naga-relax no, labi na kini mga office workers nato no nga nagapundo lang gyud the whole day no, nga gikan pag-ubot gyud sa opisina naglingkod na lang, wa gyud mga extra activities no, mga ginatawag nato nga mga kining mga ginatawag nato mga strenuous nga mga activity. Delikado jud ay nga kung makalitan og gamit ang imuhang muscles, diha na dayon mo sampot kining ginatawag nga mga muscle pain. Bueno, Sir Jan, sa may mga maayong pamaagi aron matabangan ang mga kaigsunan nato nga adunay problema sa muscle pain? Siyempre no, una is before ta nga engage sa mga strenuous activities no, kinahanglan aduna tay proper nga stretching no. Stretching dito sa tuwang mga muscles gyud kay siyempre atong pukawon sa gyud nato mga nangatulog ng mga kaunuran. So dili pwede nga diretso dayon ta dumog trapo no. So kinahanglan nga aduna tay mga stretching gamay. And then siyempre katong warm up no, kinahanglan gyud nato nga pangitong gyud nato tong lawas aya ta mo engage og mga strenuous activities. Sa diet na pod nga side no, Sir Rick no, is katong kinahanglan na atog yung siyempre katong actually dili man gyud kinahanglan gyud kay mga bugat gyud kayo nga changes sa lifestyle or sa food no, according sa mga muscle cramps o kaning mga muscle pain. Ginaawhag lang nato nga increase lang gyud nila ilang protein no. Tungod kay ang protein man gud makatabang na siya dito sa pag-build up o katong pag-repair no sa tuang mga damaged tissues labaw na ning ato ang muscles. Sa pikas bahin kinahanglan og rest no. Kining rest man gyud na time, kining sleep no, very important ni siya dito sa healing no, sa reconstruction, pag-rebuild no sa tuang mga sa tong lawas no, dinha sa tuang mga damaged sa tissues labaw na netong muscles. So kung atong mabantayan no, once nga makatulog gid na pagkaugma mara ginahinay gyud kawala no ang ato ang mga gitmamati nga mga pamaol. Siyempre dito kalimutan no ang said liniming oil number 1 nga haplas no sa nasod no, na dugay ng panahon nga nagpabilin pagyapon ang kainit ug epektibo no, dinha no na makatabang gyud na mag release gyud sa katong gitawag nato nga comfort no, o katong makapromote gyud og katong proper circulation aron nga makatabang dito sa katong pag-heal no, pag-ayo sa katong pag-alim sa mga damage nga mga muscle tissues. Okay. So kung pananglitan ikaw higalay iso na doon naman gali kay gibati karon nga murag pagpanakit sa imong kalawasan
medyo paminaw nimo murag uy nagamit man maayo ako ang kaunuran sakit man akong lawas. Maayo kayong magpahid sa ato ang said liniment oil. Aduna kini mga klase-klaseng mga sangkap mga higalag igsoon nga nagahatag kini og kahalang nga imo gayud nga pangitaon kainit nga mutabang aron sa pagtangtang sa mga pagpanakit. And of course, para sa katong mga kaigsunan nato nga medyo talagang igo-gyud kayo sa kakapoy no, maayo pud kayo nga mag-SED Panyawan capsules ka. Pili lamang sa ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic ug usab kaning atong SED Kogon Herbal Capsule. Aduna kini gahom sa panyawan nga tanom. Ang panyawan mga higalag igsoon na pamatud-an man kana nga mutangtang og pain no. Aduna kini pain relieving effect sa ato ang mga kalawasan. Mao kanang inom nimo niini mabati dayon nimo ang mas dali nga pag-alim sa imong mga balatian. Kung kaniadto maabtan kag mga usang semana ginagwanta sa imong mga muscle pain karon mga less than 2 or 3 days no, mawala na dayon tungod kay aduna na kay Haplas ang SED liniment oil, and of course aduna pud kay kapsula nga makatabang kanimo, either kaning atong SED Panyawan Plus nga dunay mangosteen ug luyang dilaw, o baka kaning atong SED Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And of course kani pong atong SED Kogon Herbal Capsule, ang nag-inusarang klase sa kapsula higalag igsuon nga dunay gahom sa ahos sa Kogon grass no, nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Bueno Sir Jan, murag wala naman kita igong oras ug panahon, and alang na pud katong mga kaigsunan nato ang nagasubaybay sa ato ang tulumanon, hinaut unta nga nakakaton na pud sila. Kani manggong atong tulumanon Sir Jan, ang tuyog tumong niini mao kanang paghatag og knowledge no sa atong mga kaigsunan kay let's face it, natay mga banatian nga wa ta kabalo nga nganong naata ani. Rather than i-search nato sa Google, ato na lang taon diri kay para makita nato og mahibaluan nato directly sa mga information nga dapat natong mahibaluan. Sasama karong adlaw nga atong gihisgutan kining muscle pain no. Kay kining muscle pain bisang pag kanang matud pa gani nila, bisang pag gani kanang makalitan kag igo ba mabangga ng imong kamot no, or kaning mohang shoulder basta nalay muscle, posible ka na nga makasinati og pain no. And maayo Sir Rick no, tungod kay ang muscle pain very common yun na nga kondisyon no, kanang mabati gyud na sa bisan kinsa, mabata matigulang across the ages no, bisig unsa pa ilahang activities no. So a very common, very relatable nga balatian. Bisan galing kaning mga kaigsunan nato Sir Jan nga mga nag-work no, kining tibok adlaw nga gatindog susama pananglitan sa atong mga igsong security guards nga required good nga magtindog lang the whole day no. Posible pud na sila nga makasinati sa muscle pain. Kining atong mga sales ladies, kining mga cashiers nga nagkinahanglan nga magtindog the whole duration sa ilahang pagtrabaho no. Nga while nagtrabaho sila nagtindog, posible nga magpanakit ang ilahang mga bagtak, ang ilahang mga paa. And of course basically kato pong mga kaigsunan natong mga drivers no, kaning mga the whole day nga ga-drive ug mga kining atong mga ginasakyan nga mga public utility vehicles. Kay tibukan daw man ka naglingkod, init ang makina, bugnaw ang panahon, hangin, napoy usahay pud maulanan kag kalit, nya usahay pud init pud kaayo ang panahon, sakit ang likod no, murag puy-puy ang likod the whole day nga naglingkod kag drive sa imong sakyanan. So maayo gid kaayo nga haplasan kana sa ato ang SED liniment oil. Tinod yun na Sir Rick no, mo nang partner yun na dapat nila. Hindi na nila kalimtan no, permintin nila dadalahon no, tungod kay sama sa atong giingon kaganyan no, nga tanan across the ages tanan pwedeng mo gamit niini tungod tanan adunay o taas ang risko nga makasinati niining muscle pain. So no, para aron ma-relax no, mawala ang ato mga gibati ng mga kakapoy sa tibok adlaw natong pagpanginabuhi no, partner gyud nato perminti kini atong SED liniment oil. Ay gyud nato na ipawala no, ato gyud na siyang perminti gyud natong daladalahon na gyud natong balay tungod kay mo gyud niya ang makatabang katuano sa mga bisan unsa pang mga daling mga problemang panglawas, partner gyud nato kini. And speaking of SED liniment oil this dude Sir Jan no, kani pasupot lang ako ni gamay lang kayo. Kaning SED liniment oil mga kaigsunan, usapon kini siya ka insect repellent. Kung imo kaning ipahid sa imong panit, ilabi na kung ikaw ana ka sa imong kwarto or sa imong bang trabaho and then ay lamok, sure jud ko nga dili ka taptan og lamok
tungod kay ikaw naka-SED liniment oil. Ingon anak ka nindot kay ang kaning panyawan higala igsoon na pamatud naman kini siya nga anti-parasitic, no, aduna kini siya anti-parasitic nga properties nga diin kung kini siya mga higala igsoon na sa imong panit mo generate kini siya og baho nga dili ganahan ang mga lamok. Mo nang dili mo dulang lamok kung ikaw naka-SED liniment oil. Bueno, Sir John, once again, wala naman kita igong oras ug panahon. Tagilang sa itong mga kaigsunan na tagilang yapon kini atong tulmanon. Si Sir John muhatag lang yapon og dugang impormasyon alang sa ato ang knowledge power. Sir John, your parting words, please. Salamat kay Sir Rick sa chance na pod nga maka-share kaninyo tanan no sa dugang ng mga kaibalo ina sa ato may tungod sa tong panglawas unta no nga magpadayon pagyapon mo sa pagsunod no o i-like ato ang ato ang like button og share gyapon nato ato ang page no kining aron nga ubay-ubay pa ka mga tao ang makakita niya no makadungog sa ato ang mga pag-explain no may tungod sa mga balatian na ilang ginamo. Okay. Bueno mga igalay, isuon timani kanunay nga kung gusto kang makaangkon sa mas mayong panglawas, sandig na karon sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Kini si Mr. Panyawan nagaingon, kung aduna kay balatian, pag SED Panyawan! Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.